manilig nga. Mura gyapon manilig ka kay. O daghan pa kay mga taga. Hunong sa kay pagi sa tuba. Lagi. Kani ba kay? O tamis pa rin tuba. Asa mo na makuha? Ito man sa akong kuan, ito silingan. Na may tuba rito, nanggot mo si daddy. Nagkuha ko kay mag-inom sa kay. May manig na. Baka basta mo sa akong lawas. Abdi kita ni. Dali. Laag man lagi ka. Laag kay ako kamanggi. Kuha na nila kay mag-inom ang tagtuba. Lami ka na. Tamis ka ini. Pero makilawan ni mo karon. Tamis ka ini. Kaya lain ko. Iyan babasig maka. Ibataan ni maka-utot nila. Aga, may man ang magkuhan ana, inom kita kay basay mo dagit. Dala ko. Buwan sa huli tubig. Ang wala na sa huli. May ilan man kay makaigit-igit mo kita ani. O karami kay tamis kay maring. Ako na sad. Magigit ba? Ay, asa ako na hindi ka makakabalo magdula. Ay, bangon ka karon, ako sa Banay mong bata ba? Ito na ipagninyo. Siguro. Oh, bata ka man ako. Uy, say bata nga, tanawang lawas na ako. Dagko kay nga bukong, dagko kay lawas ba? Baka panamad kuha na siya ba? Pagkatao ba kulang maguna siya sa kuwan pa ng bulan? Bisag kulang sa bulan kay dako naglawas. Ang ina Kulang pagninyo. kulang ng buot ba? Anak mo na. Na, Ninyo kay tanawa kay na usos. Lawas nga. kulang lagi na siya sa Ang unsa ba kay ina ba? Ani Ani mo mo kay ginag babae in taon mo. Lawas. Sa kay babae in taon ani mo kuan match na. Ani. Na siya. Uy, bahala ka diya. Ako ba manggod ako manggod? Bay na be. Bagay tabi. Ulos ko na. Sige, bebe. Unin ko, bebe. Ako ri. Unin. Ulos ko. Angol kayo ka. Alamat, nanawi mong anak ko nangaway na sa do. Pagpuyo di bulket. Wala man! Tawag-tawag na itlog ko. Muna imong kapalaway ba? Dili. Laway manggug ka ba nung tabok karon. Pag buot ba? Hindi ka pa ulo sa dulaan na. Amo na lagi na. Usa na karon mo na nang tabo. Buak ng itlog. Buan ka ani. Kit ni ani lagi ko kit bagay ipagninyo ka namo. May niyo. Okay na kong minyo. Basta kay karang gwapa. Balag pangit basta buutan. Dili ko eh. Bahala, dili bukan. Basta kay dili lang. Sad na pangit eh. Dapat gwapa. Ay pamilya. Uy. Bala para sa ako nga pangit. Ingon bita nimo nga balag pangit basta mabilin sa balay na. Dili man ko. Dili lang magkuha na. Kung saan man ako. Wala man ko nangita o kanang. Wala man ko nangita. Kung asawa nga himuon na kung kanang maid sa balay. Gusto na ko tong asawa nga. Pwede na ko magulog. Kanang magulamig tulog. Kanang ganahan ko magtapad-tapad sa iya. Kay kung pangit. Sa gawas na lang ko sa balay matulog. Dili ko anong pangit. Gwapa akong gusto. Nakakailan din ang gwapa. Oh, naisilingan namo. Saman. Sinina. Dili na. Oh, Dili ko. Na naman to'y anak si Lina. Samot na. Dili uy, ko kanan. baka kuan man siya wala man na si Ivana. Nakabisan na. Di ko ganahan lagyan. Guwapa man na siya siksi. Bahalag, Hindi mo kamusugutan. bahalag, gwapa, Siksi. bahalag, siksin. Nanay, anak, dili lagi ko, basta nanay, anak, dili Ay ko, na pamilya basta kanarang, kayo. hapit, wala. Wala sa balay okay ra na uy. Bahala na diya, di lagi ko, di lagi ko. Gusto ko ng gwapa, kanang kay. Basta gusto ko kanang gwapa, gwapa. Nak, makakita ka sa iya, guwapa git siya. Pero na naman po to si anak, Ben, sama ko to. Sakit anak, kuan man, siksi man. Di ka kita anak. Dili ko, bahala diya. Bahala mo diya, muli ko, bahala mo diya. No, anak si Buki. Bahala mo diya. Amurin mo Anak, wala siya ay, bilakaw na yun. Ay panitaan ko na lang ka amarin sa kanang single. Guwapa nga dalaga ka ng pagi anak. Na, lisod man na maring kay nang subidahon man ang naong sa imong anak. Di. Ako na lang ka ng gamita o gayuma. Naagin sa ayaw sa anak maring kay biktima naman sa taana. Mapangitaan ka sa mga lula o paagi aron maminyo si Bulgit. Makakita pa ka sila o babaeng huwapang abutan. At ani ang dugang sumpay